Paayong buntag kanatong tanan. Pakibati sa inyong tapad ingna. Good morning. Salamat sa mayong buntag nga gihatag kanato sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Mga igsoon, daghan nga mga pagtulunan ang gitudlo kanato sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon. Nga kun ato lang kini nga tumanon og pagabuhaton, mao gay kini magdala kanato sa kabuluhanan at tubangan sa Dios. Pero sa akong pagpamalandong mga igsoon, sa akong tanaw murag lisod-lisod gayod ang gusto nga ipabuhat kanato sa Dios, no? Sama sa yang giingon, igugmaan ninyo ang inyong kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Di ba lisod buhaton? Lisod ang paghigugma sa atong kaaway. Dili sayon mga igsoon. Mao na nga kon kita-kita lang, dili nato kaya nga buhaton nga higugmaon ang atong kaaway kung wala kanato ang grasya sa Dios. Kung wala ang grasya sa Dios mga igsoon, maglisod gayud kita pagbuhat niini, no? Sayon rasultion pero lisod buhaton. Pero ako moingon mga igsoon nga to love our enemies or to love our enemy, ang paghigugma sa atong kaaway is really a personal decision, no? It's a personal decision mga igsoon. Kung ikaw personally mo decide nga imong pasayloon ang imong kaaway, mabuhat gayud nimo kini bisan lisod. It's a personal decision. It's your personal decision to forgive your enemy, no? Nga bisan pa nga unsa kasakit sa iyang gibuhat diha kanimo, pero kun moingon ka, I will decide to forgive him or her, no? Mo decide ako nga bisan pa magsakit kaayo sa akong dughan ang iyang gibuhat, ako mo decide, I will decide nga ako na siyang pasayloon o higugmaon. Pero kung di ka mo decide nga imo kining buhaton, dili gayud kini mahimo, no? Pero mao lagi na sa akong gingon kaninyo, kinahanglan anaa kanato ang grasya sa Dios para mabuhat nato ang ipabuhat sa atong Ginoo kanato. Mga igsoon, usa sa magisugo kanato sa Dios nga giingon sa atong ebanghelyo karon, iampo daw nato kadtong mga tawo nga nanghimaraot og nagdaog-daog kanato. Ato ba silang giampo kadtong mga tawo nga nanghimaraot ug nagdaog-daog kanato? Usually ang atong kasing-kasing mubuto sa kasuko, no? Sa mga tao nga nagdaog-daog kanato, pero mao ni giingon sa Ginoo, mao na nga lisod, no? Lisod buhaton. Pero kung ato lang kining paningkamutan nga buhaton sa kinasing-kasing, mamahimo gayud kita nga dili halayo sa gingharian sa Dios ug malipay gayud kanato ang atong Ginoo. Kay ingon pa niya, kita nga nagbuhat niini, mamahimo gayong mga tinuod nga mga anak sa Dios. To pray our enemies is also very difficult. Si Jesus sa dihang gilansang siya sa iyang makaaway ug sa hapit na siya mamatay sa krus, unsa may gibuhat sa atong Ginoo, di ba? Giampo niya ang mga nagpasipala ug naglansang kaniya ug miingon ang atong Ginoo,
amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So giampo ni Jesus ang iyang mga kaaway. O nga atong Ginoo naghatag kanato og pagpanig-ingnan diha sa iyang pag-ampo sa iyang mga kaaway. Kadtong naglansang kaniya, naglatos kaniya, nagluwa kaniya. O gusto sa atong Ginoo nga iampo usab nato ang atong mga kaaway ug buhatan nato og maayo. Lisod-lisod nga buhaton. Mga igsoon, di ba kasagaran kanato mao man kini ang buhaton? Kung kinsa katong nanagad kanato, maurasad ang atong tagdon, di ba? Kung kinsa tong nagpakita kanato og maayong pagtagad, sila rasad ang atong hatagan og maayong pagtagad, no? Kung kinsa tong mga tawo nga tan-aw nato mga lovable, sila ratong atong abi-abihon. Pero baliktad ang giingon sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, opposite, no? Ang gusto nga ipabuhat kanato sa Ginoo nga higugmaon daw nato, dili lang katong nahigugma nato, apil na tong mga tao nga wa mahigugma nato, no? Si Jesus mingon, pasaylua sila ug ang Dios mo pasaylo kaninyo. Pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Kitang mga anya karon kitang tanan mga anak sa Dios, mga igsoon, amen. O gusto sa atong Dios amahan nga kitang iya mga sinagop nga mga anak, muliwat pud unta kaniya. Kung unsa ang Dios amahan, o kita usab nga iyang mga anak mausab unta kuno, no? Mao na gingon sa English, like father, unsa gani? Like son. Ang pangutana, aduna ba kitay kasing-kasing nga sama sa Dios nga kamao maluoy sa uban? Aduna ba kitay kasing-kasing nga sama sa Dios nga dali mo pasaylo sa atong mga kaaway? Lain panggingon sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, ayaw kamo paghukom sa imong isikataw, sa inyong isikataw, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Mga igsoon, kini nga akong gipanulti kaninyo, dili kini ako, gikan kini sa Dios. By the way, mga igsoon, who are we to judge our fellow human being? The truth is, we don't know what is inside of the person and what is inside in the heart of the person. Only God knows. Mao na nga dili kay kita angay nga maghukom sa atong isikataw. Amen. Lain pang giingon sa atong Ginoo, panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo, ug madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Mga igsoon, ang atong Ginoo, our God cannot be outdone in His generosity. Kung kita muhatag usab kanato ang Dios, sobra-sobra pa ang ihatag niya kanato. Ingon pa sa atong gibasang ebanghelyo, dili mahakgom kung ang Dios muhatag diha kanato, labi na kung kita usab magmanggihatagon sa uban. Kabantay mo ani, no? Akong kamot, di ba, naka-close, kinisab naka-open. Kung ang ato dang kunong kamot naka-open, permi sa mga tao nga moduol kanato, kung magbubo ang grasya ang Dios diha kaninyo, kung nakaana ang inyong mga kamot, makadawat ba kamo? Makadawat. Pero kung ang atong mga kamot pirmi ingana ba, nakakumkum, pag naghatag ang Dios diha kanyo, kung nakakumkum pirmi, dili open sa ato mga kaigsunan nga miduol kanato, inighatag sa Dios, makadawat ba kita?
Dili, pero kung ana permi ang atong kamot, open to our brothers and sisters who are in need. Kung mohatag ang Dios, sigurado nga makadawat sab ka. Dili pa nimo mahakgom unsa ang ihatag sa Dios. Mga igsoon, you know what's the secret of having plenty in life? It is through giving, no? It is through giving. Once nahimot ang manggihatagon sa uban ang Dios, dili usab magmakuli paghatag kanato, sobra-sobra pa ang ibalik diha kanato. Amen. So mga igsoon, nindot nga pamalandungan ang giingon sa atong Ginoo. Mga igsoon, kini nga mga pagtulunan nga atong nadungog karon nga gikan sa Ginoo, kung dili lang nato paminawon lamang, apan kung ato kining paminawon og puy-an diha sa atong kinabuhi, aduna gayud kini maayong sangputanan diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang hagit lang gayud kanatong tanan nga kining mga pagtulunan nga gitudlo kanato sa Dios, ang ato nga atong ma-apply diha sa atong kinabuhi, and try to see the result. What will happen kung imo kining puy-an diha sa imong kinabuhi? Kita gayud ang mabulahan, no? Kita ang mabulahan.